Nya kung mubuhat og balaod ka sa balaod sa Dios, mo na magbahin-bahintang mga Kristiyano. Ang akong pangutana nga magkatukma ba ang ato ang gihuna-huna kan lahi man sa bang ilahang gitubag sa ako agon Ang ubang laing ta, ang laing sikta kay na niya duol man sila sa balay. Una nga akong ipangutana nga mo dawat ba ka mo og pagpaubos pagpasaylo o wala ba sa mo di ay makahukom sa inyong isigataw? Inaman na sa balaang kasulatan. Inaman na sa balaang kasulatan. Mao na akong pangutana panula sila natubag sa ako kay miingon lang siya nga sige lang Brad kay mag-usab lang ta og abot. Iko sige lang paabuton ta mo. Ani magod ni Ani kanang kay ang daghan magod na gamit sa pangalan ni Kristo. Mo gani na naa sa balaang kasulatan siya man na nagsulti nga daghan nagamit sa iyang pangalan. Unya gigamit naman nga nagpataas para sa inyo kung ipangutana mo ana sa mga laing tumutuo. Kung dapig sila sa Dios, dapig po na kanato, di ba? Na sa balaang kasulatan isa lang ang Dios. Una nga ang imong pangutana mudawat pa sa pagpaubos tungod kay si Kristo pagpaubos ni Kristo. Muna nga kamo pod ginasultian ako nga dili gid pod mo makiglantugi kinaaman na sa balaang kasulatan makiglantugi kay mao magid na ilahan naaman na sila dalan naanay say pilosopi kay ang ilang pangandoy nga daghan ang dapig nila iba man ang ilahang tumong kadaghanon dili man ang quality sa ilahang pagwali kaya ang buti pasabot ni Kristo makiusa ta sama kaniya niya iba man kung mutubag po ka na naman gud na sila lain nga balaod tinuod ka nang giingon nila nga ang dapig kanila matag tinuan mga tagreliyon manggod na agad sila baruganan unya kung ang atong baruganan iya ni Kristo katong giniingon nimo pagpaubos pagpasaylo ayaw paghukom ayaw pagpataas kung ilan ang gamiton sa ilahang doktrina dapig sila sa atong gidapigan ang Dios ni Jacob, Dios ni Abraham, Dios ni Moises niya dili na ta kinahanglang magdebate dawatan na sila mo to kung unsa gani di ba naana sa bali ginasulti na sa balaang kasulatan dili man ni ako mosulod-sulod ka mo sa balay kung adunay mo dawat kaninyo kung naay magpakaon kanyo kaon o kung magpainom ang buti pasabot anang kaon pulong kay nagsangyaw ta di ba magpakaon tag mga pulong dili tawhanon kung tawhanon na ato pagadto to kaon ta sa tawhanon ang buti pasabot kung unsa ilang mga pinulungan so kahi ba sa imong pagtuo sige lang pasaylo di ba kay naaman sa balaang kasulatan ayan nakamog debate kay naglangay-langay lang na kay daghan kaayo nagsulat og mga libro tinuod ka na kay kada libro adunay mga author adunay mga tao nga nagbuhat og mga libro unya matag isa ato aman ng sundon to gi-idol nimo tong mga libro lang gigamit mao tang nagbuhat-buhat ng taglaing balaod mao na nagkadugay karon dili sa kalibutan tanawa karon kung mali ni atong gibuhat dinhi daghang mga relihiyon unya nagamit man sila lain-laing mga libro naapoy libro sa Katoliko libro pod sa mga iglesia libro sa mga depende man sa manunulat ni ana nan karon ang manunulat ana si Kuhay ang iyang filosofiya mo nang nagalibog ang mga tao mo nang giingon sa balik kita sa balaang kasulatan kay haron maghusay ta pinaagi sa iyang giingon nga ang kalinaw ibilin ko kaninyo ana ada diha sa balaang kasulatan ayaw kamog debate kay daghan nagasulat og mga libro naglangay-langay lang na di ba mo na din sa atua wala ko nagasulti sa mga langyaw nga mga sinultian wala ko nagsulti og mga wala dili masabtan sa kadaghanan kay naama po na sa balaang kasulatan gamiton ang ubos nga mga sinultian kana masabtan sa labing ubos kay kung mogamit ka og mga langyaw ang katurman pong mga tawo mapahitason ang makasabot niya ana nya unsa na lang tong nasa ubos nga si Kristo naaman sa ubos mo na nga kung subaybayan lang ang ato ang ginapakusog kay mao man ang trompeta nga tingog sa kay gamiton man nato ang tawhanon kaning maning cellphone ang atong ginagamit ang dapig kanato gusto kanato
ang dili gusto makigbatok yun na. Dili ta makigbatok kanila pinaagi sa pagdebate. Dili ta makigbatok kanila pagbali sa ilahang mga hukom, da? Kay kung mobali na to ang ilang mga hukom, kay naaman sila yung mga gisunod nga mga libro, naaman sila yung mga pulpito, naaman sila yung mga balaod, bali ta sa tong hukom. So kita pud pagahukman. Ang ato alang ingon sa paningkamot mo, kay mas maayo gani nga daghantang nagsulti sa kamatuoran o isulti ang kamatuoran kay mao kanay maghatag kanatong kagawasan. Ang kamatuoran pagpaubos o pagpasaylo. Pasagdain ng mga tao nga makigbatok sa Dios. Mano nga matong naa sa balaang kasulatan katong gisulat gani nga gipandong pod nila ang ilahang mga helmet sa ilang ulo, nagpandong pod sila. Ang buto pasabot sa helmet sa ulo kaning balaang kasulatan. Dili ka maigo unya kung atong pagtuo nagbutang pud sila sa ilang mga dughan o mga panangil unsa may mga dughan kanang daghan pabasahon nila na di ba naa sa sulat ni Ezekiel katong nainumduman niya to katong ang title ato katong kalibutan sa mga patay. Ang patay nga buti pasabotan na dili patay nga lawas non patay ta kay ang magbuhat og sada sama sa magpatay sa iyang kaugalingong lawas. Ang mga tawo nga nagwali gipatay pinaagi sa ilang pagpanulti nga kami makaluwas dili kita tanan makaluwas. Tama to imong tubag kanila mga tong ingon sila mo balik lang pero ayaw na kay hinaan na sila mga pagtuo nga ilamang yung ipurso ang tao sa ilang mga doktrina. Makapamalandong lang na ana ato ta sa Dios magpaubos o magpasaylo. Kauna lang kung naa ka ninyo pasud lang mga dumudoong sila. Nga paminaw lang. Di ba nag-ingon ang Ginoo? Kung adto na mo'y kahibalo ayaw ninyo gamitan nga makigdebate mo. Ayaw ninyo gamitan nga taas ka mo. Gamitan ninyo nga ang mga tao nga niduol ka ninyo labi nag nagsulti sa balaang kasulatan og naa na gyud sila balaod nga sila mao. Ano naon nimo nga taas sila kalang. Amen. Amen. Mao nang akong ginatudlo kanunay ninyo o kanang akong mga ginatudlo. Kung ano na mga tao nga dapig ka nato dawat ta. Nya naa pa mga tao nga magibato. Ayaw dili ninyo na makaya kay naaman sila naman sila. Di ba si Jesus ang tinuod nga pangulong pare? Dili sa mahimong pare dinhi sa kalibutan kay aduna na may anino sa tibuok nga. Ang sulat kana ni San Pablo ngadto sa taga Hebreo. Managiusab ni Jesus kay andaan nagkadaan na. Kung basahon lang unta na kaning akong ginasulti kung naado na maigo o maanan diat katong mga tao nga wala nagtuman sa sugo sa Dios. Anya naman na sa balaang kasulatan. Ayun na mo pagdebate, ayun na mo pakig-trokis nila. Kay mas maayo gani nga daghang nagsulti sa kamatuoran. Dili na to makaya tanan. Mas maayo tong gamay kaysa daghan din nga magsipsip lang. Okay? Yung mabugatan mo, sakit inyong dughan anak kay naa magid na sila balaod nga sukoy sa balaod sa gihatag sa Dios kanato. Or basi pod ang ilang pamaagi dito mag-abot rata niya sa tumoy. Di ba? Sa pa. Okay na, tuwag to. Okay na. Ang naay mga maghatag og balaang kasulatan sa ilang ayaw yaga-yaga kay pulong na sa Dios. Depende lang sa ilahang paghubad ni anak kay naamagod mo nag-ingon nga nagbuhat og mga laing dalan, laing balaod, laing paghubad. Manang punto impunto, kanang punto to punto god inan sa nga kinahanglan gyud nga litra por litra dili litra por litra basahon ang kinayukan kung unsay title para sa imong kaluwasan humanon to siya kay human parang dili ta maglibog kung litra por litra lang ta ana kung ingon ta gugma daghang klase nga gugma tama diretso gid na para masabtan ang tanan mao gani nang naay mga korte na ay magpapahayag na ay mga witness kay parang dili litra kung gidakop to siya mag-explain pa siya mga po na dinhi sa balaang kasulatan ang mga apostoles gidakop kinahanglan mo explain pud siya bahin sa iyang mga misyon o kamo po mag-explain mo kung di mo dawat sige kung ingon sila dapig sila sa Dios sa ato pa nanong kung dapig ta mag-abot ra ta dito tama ayaw na pagsige mo istorya ka ng mga tao ana mas maayo gani na kay sila po nagsangyo lahi-lahi lang tagpamaagi tama. Unsa man kuno makuha nato dinhi nga wala man ta nagtapok dinhi wala man ta naghalad diri nagtambal ta wala man ta nangayo di ba? Tama. Ang kasagaran man gud ang gigamit sa mga tao gamiton si Kristo og na kabalo na kag unsay interes na padaganay mao lang sa dagoy kanan ato
ato lang na masabtan unya dito sa Naamtay YouTube channel. Kamo pong nakadungog ani mo ning ipaambit dinhi daata sa kalibutan alang sa kalawasan ula ta nag-anhi di sa kalibutan pinagi sa pagdebate, pag-ilog ug labaw ta kay nauna naulahi. Di ba? Tama. Ang atong tumong sa simbahan, tumong nga nag-ampo para sa ang atong kalibutan karon mataas-taas pa ang panahon kay tungod sa mga pinili makubos-kubosan usa kamo kung ingon kamo mga pinili pagpaubos na kamo pasagdain ng mga tao ayaw kamo sunod kung kinsa sila. Amen. Amen. Ay nangandoy pamanta daghang pantang mga anak nang hinabuhi pa punta nga dili mo suko ang Dios kay kadlo ka na to ang Dios bara ibara ngipon sa ngipon. Nga gitagaan man tag kahigayonan karon kanya ang kahigayonan nga gihatag sa Dios ni Kristo kanato sa pagpalansang niya sa krus ato mang gigamit hinuon nga nagpalayo sa Dios. Isa kalibo ka tuig lain pa isa kalibo ka tuig nya panahon karon sa espiritu. Tama? Tama. Panahon sa espiritu magpili mo asang espiritu nga iya sa Dios. Ang espiritu nga iya sa Dios dili makigtropis, dili makiglalis, dili magpataas. Busa, minaw lang ta og isulti ka tong mga tao nga tinuod yun nga buta. Mo nang sumbingay sa mga buta. Paluap lang nato na sa sunod anong buta og naay mga bungol. Tama? Tama. Tama. Sa pa? Tama siguro.